this is Teacher Riza. Welcome to my channel. Today, we are going to have read-along stories. Read-along stories, Sinugbuanong Binisaya by Teacher Riza. Before we begin, kadili pa ta magsugod, please like and subscribe my channel. Ang uluhan sa ato ang read-along stories karon kay ang bida nga itik. Gisulat ni Agapita Napala, giedit ni Felix Napala Jr., gidibuho ni Felix Napala Jr. Read along with me. Sa usa ka sapa may nagpuyo nga itik nga libat. Sa usa ka sapa may nagpuyo nga itik nga libat. Inusara lang siya tungod kay dili ganahan ang ubang mga itik kaniya. Permi lang siya nga gibugal-bugalan. Nag-inusara lang siya tungod kay dili ganahan ang ubang mga itik kaniya. Permi lang siya nga gibugal-bugalan. Usa ka buntag ni ana human sa makusog nga ulan. Nagkagubot ang mga itik sa pagpangita sa usa ka piso nga naanod. Wala gayud hikit-i sa mga itik ang piso. Usa ka buntag ni ana human sa makusog nga ulan, nagkagubot ang mga itik sa pagpangita sa usa ka piso nga naanod. Wala gayud hikit-i sa mga itik ang piso. Tungod sa kaluoy sa itik nga may depekto sa panan-aw. Mitabang siya sa pagpangita subay sa sapa. Tungod sa kaluoy sa itik nga may depekto sa panan-aw, mitabang siya sa pagpangita subay
sa sapa. Ug nakit-an ra gayud niya ang piso nga nagtungtong sa dakong kahoy nga naglutaw sa tubig halayo sa ubang mga itik. Ug nakit-an ra gayud niya ang piso nga nagtungtong sa dakong kahoy nga naglutaw sa tubig halayo sa ubang mga itik. Milangoy siya padulong sa piso ug iya kining gikuha diha na mauli sila ug iyang gihatod ang piso sa iyang mga ginikanan. Milangoy siya padulong sa piso ug iya kining gikuha diha na mauli sila ug iyang gihatod ang piso sa iyang mga ginikanan. Tungod sa maayo niyang gidawat siya sa pundok sa mga itik. Giisip siya nga usa ka bida sa ilang pundok. Malipayon silang namuyo daplin sa sapa. Tungod sa maayo niyang gibuhat, gidawat siya sa pundok sa mga itik. Giisip siya nga usa ka bida sa ilang pundok. Malipayon silang namuyo daplin sa sapa. Mga bata, ang moral sa atong istorya, sa atong read-along story, ang tanang hinimo sa Ginoo adunay tumong ug katuyuan. Dili babag ang pisikal nga kakuwangan sa pagtabang sa uban. That's the end. Thank you for watching. And once again, please don't forget to like and subscribe my channel. Thank you. This is Teacher Riza saying bye-bye.